and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga higala niya ang katapusang sumpay nito sugilanon Olympia. Ang kupo nga doon ay gahom. Salamat kaayo, Amo Mateo. Ang pingi ka na, Ilona. Tungkol kay magamit namin mo sa umaabot ng mga panahon. Salamat kaayo, Amo Mateo. Maynard, Amo Mateo? pasalo ako. Naputlo na ako inyong panagsulti. O makigsulti ko ni mo, Maynard. Bahin sa unsa, Amo Mateo? Nalipay kay ko ilo na. Kay nahibalik sa ako mga kamot kining baston. Ingon man sab ko, Butyok. Pero yun na pa. Importante yun siguro itong panagsultihan nila ni Amo Mateo ug Maynard sa. Kay nanood man yun sila sa umna. Nganong niya kita sa umna, Amo Mateo? Panahon na. Ngayon mong ibalik sa iyang butanganan ang mga bato sa kinabuhi. Ha? Gilansisa na nako si Sandro. Niatong wa kay panimuot o sa kaygon ana. Gibalhin ko ang orihinal nga mga bato sa imong lawas. Og ang replika mo'y akong gibutang diha. Tungod kay akong gipangandaman ang posibleng mahitabo. Og sakto gyud ko. Tungod kay nalingla si Sandro. Nagtuo siya nga naa diha sa butanganan ang orihinal. Wa siya maibaw nga naa kini sa imong lawas. Tod, Amo Mateo, mautan ako. Dito nagtakuban siya nga Ilona. Sadyang gidapat ako kung ngabil siya ngabil. Yun usa, doon ay may higop sa kong kusog. Paingon siya lawas. Ana, tungod kay sa katapos ang higayon, gusto niyang kuhaon adto ang ikalimang bato sa kinabuhi nga naani mo, nga mao ang gugma. Kay kung wa nimo gamita ang imong utok ug kasing-kasing, ug imong gipaundayonan nga maingon adto, mabalhin ang kusog sa imong gahom sa gugma kaniya, ug mapildi ka na niya itong higayon na. Naibuong ko. Tungkol kay lahi ang gibati ko. Mong gibuhian ko siya. O gitirahan ko sa kong gahom. Sa tinuod, wag yun makakuha sa imong gahom sa gugma. Tungod kaya naaraman kini kanimo. Pero ang kusog ni ini, mabalhin. Sama sa gibuhat ni Sandro. Nga kuhaon kini isuod sa imong lawas ang kusog. Pero wa siya mo lampos. Salamat kayo, Amo Mateo. Salamat sa imong mga pahimangnon ako. Sige na. Ibalik na ang mga bato sa kinabuhi sa iyang butanganan. O, Amo Mateo. Mga bato sa kinabuhi. Ibalik ko na kamo sa inyong butanganan. Amo Mateo, dili ba 5 man na ang bato sa kinabuhi? Pero, upat naman gyapon ang nasa umna. Sa ako nang gikaingon, magpabilin ka na sa imong lawas. Oh, Sa katapusan, gamita ang tanan nimong gahom sa pagbutang o proteksyon sa upat ka bato. O huwag makakuha nini. Kaya nga akong gimo. Gibuak man ni Sandro. oh, Amo Mateo. Ana, humana, Amo Mateo.
Salamat sa imong kaisog o kaligdong, Maynard. Salamat sa imong pagkasugo. Utang ko kanimo ang tanan, Amo Mateo. Malipayo na kaayot ang tanan. Way kabutangan sa akong kalipay tungod kay ni wa na may problema. Iingon masab ako, Telma. Ug mag-ampo lang ta, nga wa na'y mga pagsuway. O wa na'y daotan nga muilog pa sa umna. Oh, Samuel. Telma, Samuel. mahal ko ikaw, Telma. Mahal ko sa ikaw, Samuel. Ano? Nagluto-luto ng mga bato sa kinabuhi. Ginoong daghang salamat sa tanan mong gihatag nako. Og isip pag-unso ko nga mo'y tigbantay ng mga bato sa kinabuhi. Bisag wa na si Sandro, apa niya? Bantayan ko gyapon ang mga bato sa kinabuhi. Og wa ko'y tugutang doon ay magkahilabot na ini. Asa man ta? Saom na. Ha? Dili na. Pero dili ba bawal man ang pagso dito? Asawa naman ti ka. Mahimo na. Sinala muna gani, magkasuod man. O sige na, dali na. Aron makita ni mo kanindot sa umna. Wow! Kanindot! Ang mga bato sa kinabuhi kanindot. Og nindot kaayo ang kolor din sa umna tungod sa hayag sa bato. Oh, nindot kaysa? Way sama kanindot, Menard. Og ikaw, kabahin ka ini. Menard. Nganong tutok man ka nako? Salamat ha. Nganong nagpasalamat man ka? Sa imong pagkigugman ako. Salamat sab sa imong gugma. Tungod kay imong yung ipakita nako ang imong timos nga gugma, Menard. Ilo na. Menard. Ilo na. Butyo. Nag-practice manggog ka. Noy Samuel, Kusunada na ka, ha? pangandam ni sa umabot, Noy. Mas maayo ng andam ta sa tanang panahon, Noy. Nakatong ka na yun, Butyo. Mona. Mateo. Nahuman na ang tanan. Kita, magpaabot na lang kita sa pagbuot sa Ginoo. Nabubiya na kita sa hingpit kanila. Ug mag-uban dito sa iyang gingharian. Mao ka na, Mateo. O ana ang bagong sugo o ang iyang asawa. Gisalig ko na ni Maynard ang Olympia. Ang umna. Ug malipayon ako ni Ana, Mateo. Ingon man usap ako muna. Og wato na lang nato nga kuhaon kita sa Ginoo muna. Mateo. Di kita sa ibabaw sa bato. Og gyalirungan kita sa mga libangbang. Og layo tas mga tao. Oh, Menard. Dali, dali. Salamat. Mahal ko. Mahal tasab ka, Menard. Ikaw ang akong karon. Ug ugma. Ingon man usap ako, Menard. Ilona. I love you. I love you, Ilona. Ilona. Ayaw ka pala ka. Ayaw ka pala ka. Saan yung panapton?
Aron dili siya kakita na ako. Natong duha ato ning ikupo, okay? Para di siya makakita na to, Menard. Oy, Minard! Hello na! Oy! Asa mo, oy! Kakoy toyo ninyo! Amo! Minard! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!